Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Iksun ko, kumusta ka? Ayaw ka bala ka sa mga butang ning kalibutan. Lumalabay lamang na, sangpitan lang ang Diyos o pag-ampong nga, tabangan ka niya. Busa igsuon ko, dasig lang, tindog barug padayolon lang, kay nakita sa Diyos ang imong pagtuo. Hinumdumi lang ang pulong ug ang sad-ad sa Diyos para nimo nga dili kaniya pasagdan biyan ug nitalikdan. Usahay ang kaaway manggitag bitik na ikaw maluya apan barug kay na. Ang Diyos mo tabang ug molig-on nimo kay ang Diyos nag-ingon. Subay sa dalan nga sipit kay aron makabaton ka sa kinabuhing dayon. Busa ikaw pagmata na, busa igsuon ko, dasig lang, tindog barog padayolon lang, kay nakita sa Diyos ang imong pagtuo. Hinumdumi lang ang pulong ug ang sad-ad sa Diyos para nimo nga dili kaniya pasagdan biyan ug nitalikdan. Ayaw pahiyonon sa pamatasan ning kalibutan na hinuon ipabago ta kini sa Dios ug tinguhaon ta ang pagbuhat ug maayo dawata si Jesus karon higugma siya sa tibok mong kasing-kasing kaysa iya lang makita nato ang kagawasan ug paglaom. Kay si Jesus ang dalan ug ang kamatuoran ug kinabuhing walay katapusan. Kayang kaaway miyanhi ingaron sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Busa igsuon ko pagbantay, basin unya ikaw dili makalahutay. Kung ikaw naglisod, nagbarog sa butang nga wala gikahimutan sa Dios, daw mura bag wala may laing solusyon og nagapos na pagayo sa kasalanan. Ayaw kahadlok og kabala katindog barog kay gibuntog na sa Dios ang kamatayon, kasakit ug kalisdanan aron ikaw magawas nun sa sala sa balatian o kamatayon.